Local ordinance ipapasar sa Mandaue City kabahin sa pagpa-dispose sa mga vape o posibleng paghatag ug incentive alang niini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Husto nga disposal sa vape pods. Kini ang gilaraw karon nga ipa-legislate sa konseho sa syudad sa Mandaue. Matud ni Konsehal Jen Del Mar na obserbahan nila ang mga nagamit og vape o vape pods nga nakapangutana usab sila sa pamaagi sa pag-dispose niini. Kay matud pa sa mga nagamit, di kalikayang matipon og kini kay sige raman og refill ang user. Maong buot nila nga tun-an sa konseho ang pamaagi aron mahapsay ang pamaagi sa paghipos niini. Wala bitaw siya proper system on how to dispose it. Ang quad ug ang machine sad. So na may uban nga kanang one use lang nga ilabay dayon, and it's kanang electronic magud siya na siya mga chemicals ba, so it's really harmful sa atong environment. Usa sa gitan-aw sa syudad ang pagdani sa mga kompanya nga namaligya og vape nga awhagon sab sila sa paghipos sa mga basiyo niini. Posible sab kuno pinaagi sa incentive. Kay matud pa importanteng matarong ang paghipos labi na nga gikonsidera kini nga electronic waste. We're drafting this para sa kaning mga seller na maghimo unta sila scheme na rebate na sa kung dito mo palit sa ilahan ay rebate para isa na lang sa kolektahon sa city. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.